Ay mo to, grabe kay init. Po nag-dragon fruits. Ano? Wah. Hinog na kayo. Uy. Hinog na. Pag ito. Oh. Ano yung hinog na eh. Dito eh. Ini. Saman. Man na. Kanera doha. Doha ka bukles. Ang duha to lang sa ibilin kay sinugma ako to. Tara. Wah. Grabe ka init. Kita sa panahon. Oh, wah. Wah, kabog. Ato ning kaunon.